Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto kang Hesus sa iyang inanghan, mga igsuon nga lalaki. Panuwala sila makaduol kaniya tungod kay sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atuan nagtindog sa gawas ang imong inahan ng mga igsuon, but sila makikita kanimo. Mingon si Jesus kanilang tanan, nga akong inahan, akong mga igsuon, o kadtong mamati sa pulong sa Dios, ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Tunay duha kabutang ang ngayon ito ipatinaw din sa Ebanghelyo karon. Una may tungod sa pulong nga mga igsoon. Sa Hebrehanon o Aramaic, ang mga pinulungan nga gigamit ni Jesus niadtong panahon na wala specific nga pulong alang sa mga igagaw. Ang pulong nga mga igsoon sa Aramaic nga tradisyon nagpasabot ng mga paryente ni Jesus, tanang kadugo. Ug sa English, ang katumbas sa mga igsoon mao ang mga igagaw ni Jesus. Sa Griego nga pinulungan sa Biblia, ang pulong alang sa igagaw nailhan o gihubad igsoon. Sa dili tuyo ni San Lucas na gamiton ang pulong ng mga igsoon isip eksklusibong diwa sama sa ato paggamit ni karong panahon sa English. Ikaduha ang atong ipatinaw mao ang mahitungod sa tubag ni Jesus. Ang akong inahan, ang akong igsuon, mao kadtong nakadungog sa pulong sa Dios. Ug nagbuhat niini. Si Jesus din wala magsalikwa sa iyang pamilya, ha? Dili siya murabag na way batasan ba impolite. Wala niya gilimod kung kinsa ang iyang inahan o kinsa ang iyang mga paryente. Si Jesus wala maglimite sa iyang pamilya sa relasyon lamang sa dugo. Uban sa tubag ni Jesus, iya kining gipa abot aron kita naapil sa iyang pamilya. Sa usang pagiha, kung atong himuon ang kabubuton sa Dios, nga atong kabubuton. Kung iya mga pamaagi, ang among dalan nato sa tuan. Magdalan na kita mga igsuon ni Jesus. Kung atong dawaton ang pulong sa Dios, isip atong kinabuhi, ang pulong sa Dios nan, ang atong kaparyentihan, pamilyanong relasyon, uban ni Jesus, nagsugod na. Ang atong relasyon kay Jesus, gibase sa ito ang pagka masulundon ug pagsalig sa iyang mga pulong ug sa iyang mga kabubuton. Puso sa Jesus Ebanghelyo karon, nagtanyag siyang panag-inig sa unay, siyang paghigalaay
Sa iyang pamilyahanon relasyon kanato pinaagi sa pagkaminaw o pagkinabuhi sa iyang pulong. Yun na magaingon kita, ay doon ay bag-o ng lahong relasyon kay Jesus. Nga mas lahong o kinimao ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Doon ay pa sa yun, epektibo paagi na may sakop kang Jesus. O kini, mga pagpahiyon sa tuang kaugalingon kinabuhi sa iyang pulong. Atong lig-on nga koneksyon, relasyon kang Jesus mao ang pagsunod sa iyang mga pulong. Nahimo kitang pamilya sa Dios, pinagisto ang pagkaminaw o pagkinabuhi diha sa pulong sa Dios. Sugla nung kineso sa estudyante ng utana sa iyang magtutudlo, kung saan ako pagkahimong efektibo nga leader, pinagi ba sa kong pagkamaayong mamamulong, iyang magtutudlo mitubag, dili ka na ego. Estudyante may padayon, pinagi ba sa akong pagka-intelihente, kahibalo sa bisag unsang hisgutan? Negatibo gyapon ang tubag sa iyang magtutudlo. Pinagi ba sa pagka masinabtaw nun kaayo sako ang mga sakop? Bisag ka na dili tubag pas matutudlo. Usa na ako pagkahimong epektibo gyud nga leader. Ang matutudlo biingon kaniya, tudloi o giyahe sila dili lamang pinaagi sa imong pulong, apan labi na pinaagi sa imong maayong panig-ingnan. Hagit kinabuhi. Nagahin ba ako ug panahon pagbasa sa Biblia? Kikuha ba na ako nga kinahanglan nga pagparingkamot ug pagtuon sa pagsabot sa ug pagbasa sa pulong sa Dios. Ug gipaambit kini. Gipuyo sad kini. Mag-ampo kita. Minahal na Ginoong Hesus ang maluyon nga Dios. Pabusahanon ako ang mangayo sa imong pasaylo. Pasilo ang ako ang katapulan, pasilo ako ang mga sayop, mga prioridad, pasilo ang ako ang paglangay-langay, pasilo ang ako ang mga tuwag-tuwag mga papasangil. Gisaad ko, hatagan ka ako, saan ko nimo, hatagan ko akong panahon alang kanimo. Sa pag-ampo kanunay na magkarunayon. Pagtambo sa atos nga misa, Domingo, pagbasa sa Biblia kada adlaw, pagdesay sa Santos nga Rosario, uban sa akong pamilya, ug pagbuhat ng mga buhat sa gugmang putli. Amen. O Mary, free me from any obstacle that keeps me from the Lord. Mula nga Diyos magagawang sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.